So yo, what's up guys? So kining mag-vlog ta guys no. So di jud kalikayan nga naagto tay mga bashers no. So kung gamay pa ta og followers or subscribers, gamay pa po ta mga bashers. Mag-anam-anam magatong followers or subscriber kataas, mag-anam-anam po kadaghan tong mga bashers. So pareha na naman ani guys, so na bashers sa buo. Paki-delete taw sa video dol. Luoy ko no kay way views ba. Sagdi lang. Sagdi naman atong video way views no. So ako'y pakialam og way views na no. Ang ahora na nag-enjoy ko sa akong pangbuhat og ako'y na tapakan nga mga tao no. So karong adlaw day guys no. Umantay ko ana ni mahimong content lain. So mahatag ra kog tips guys. Kay kasagaran sa tong content basketball man no. Kundi basketball, mga jersey collection o mga Bisaya binds. So mahatag ra kog duha ka tips guys. So tigam nila men sa mga basketball player ha. Tigam ni ninyong duha ka tips. So permerong tips, ayaw mo pahuwam og mga sapatos ninyo sa mga kauban jong basketball player. Kay kasagaran maalbo ra gyud na. So since nag-start ko basketball nung daghan na yung sapatos na wala. Kaya may mga player diha manghuwam og sapatos nya di na gyud mauli kay maalbor na hinuon. So napayusahay sila na yung makaguba imbes kita ng tag-isa sapatos nang ampi-amping tag di maguba. So pag abot nila naguba ra sa usa ka sa panghitabo ba inana. So inana guys. Ug sa last na ang tips yata gyud no sa mga basketball player kay kasagaran makita mo ang content jersey mga jud no. So kanang mga basketball player provide mo yung jersey. Oy pagpalit puno barato ra tong jersey guys. Gusto mo mo jersey natin tag 295 pesos ra no. So ana na siya. O sa mga basketball player, so mo ni number 1 no. Ayaw gyud mo pagpahuwam og inyong mga jersey. Kay kasagaran, di na gyud na mauli. Maalbo ra gud na. Kay kapila na ko testing ana since 2008 ko nagduwag basketball. So ako nang giihap mga 50 na kabuk jersey na albor. Ug wala na uli. Diba magasto mga tag jersey sa atong basketball para natin magamit nya maalbor na inoon di ba. So tigam ninyo ando ka tips guys. Importante kayo ito. So daghang salamat.